Gidaro sa usa ka SUV ang gisundan niini nga motorsiklo hinungdan sa hinanaling kamatayon sa nagmotorsiklo. Laing mga bikers usab ang naangol. Samtang nakalasusab ang driver sa SUV nga nalambigit sa aksidente niadtong Sabado sayo sa buntag sa Pope John Paul II Avenue, Barangay Mabolo. Sa iranta ang detalye, pinaagi niining report. Dili na may sura kining usa ka SUV human madisgrasya nga nakaamong sa laing mga motorista. Gani patay diha dayon ang motorcycle rider nga si Jo Marie Dakal Bernas human gitaro sa SUV. Naangol usab ang lain pang mga batan-ong nagbisikleta human maigo sa pagkatuali sa SUV nga gimaniho sa usa ka Korean national nga si Jae-hyun Lee. Sa investigasyon sa kapulisan, daan nang nakadasmag ang gimanihong sakyanan sa Koreano sa laing sakyanan ug dihang gikumpronta si kuno sa driver ni pasirit kini sa pagpadagan nga ni sangpot sa trahedya. Ang katong Korean national died at around 6:35 sa on the same day. Posibleng nakainom ang suspek apan wa kini makumpirmar sanglit nagkabsan usab kini sa iyang kinabuhi didto sa Tambalanan. We will leave it to the family na kung unsa ilahang next nga step anang butanga, especially on the claims, mga liabilities kay mas maayo sa abogado siguro na kami sa kapulisan more on the criminal aspect. Si Jae-hyun Lee usa ka negosyante kinsa nakapangasawa kuno og Filipina. Samtang adunay tambag ang kapulisan sa mga motorista aron malikay nga madisgrasya ug makadisgrasya sa uban. Ug magkuang ka og mag-drive gani ka og sakyanan, any sakyanan ma bike ba yan, ma motor ba na or ma four wheels, dapat yun ang imong presence, nagyud kay presensya, nagyud ka sa maayong panghuna-huna. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.